Jail guard na teacher pa, luyo sa kalampusan sa mga PDL nga tinun-an sa Alternative Learning System kunal sud sa Cebu City Jail ang ilang mga magtutudlo. Diin usa kanila ang BJMP uniform personnel, kinsa emosyonal ug proud sa kalampusan sa iyang mga tinun-an. Ato siyang ilailahon sa kwento ng Pilipino. Kung dakong hagit ang sitwasyon sa mga magtutudlo sa gawas, mas labaw pa sa sulod sa jail facility. Kini ang kasinatian ni Jail Officer 2, Nils Aquino, usa sa mga volunteer teachers sa mga persons deprived of liberty nga bag-o lang nakadawat sa ilang mga diploma. Nakatapos siya sa Bachelor of Elementary Education, apan wa siya mutudlo og tunghaan. Wala siya magdahom nga mibukas ang kahigayonan sa Bureau of Jail Management and Penology. Double purpose ang iyang kalampusan kay nahimo man siyang in charge sa Alternative Learning System sa Cebu City Jail Male Dormitory o magtutudlo usab sa mga person deprived of liberty. Wa po ko magdahom sir nga maura day gyapon ako magtan magtudlo ra gyud ayo. Sa calling, no? Dili ka gitawag nga Maingon sila mutuon na gyud ang destiny tingala sir. Giang ko ni Aquino nga dunay panahon nga nawagtangan siya og paglaom, ilabi na kung magpabadlong ang mga tinun-ang PDL. Apan dili usab matupngan ang iyahang bationg kalipay sa higayon nga makita nila ang mga PDL nga mulampos ilahang pagtungha sulod sa bilangguan. Gani usa sa nakapatandog ni Aquino ang tiguang nga PDL nga bisan sa pangidaron wa gihapon mawad-i og paglaom nga makaangkon og edukasyon sulod sa prisuhan. Gipangunian bagani niya kini og istorya. Naka-eskwela ba ka sa una sa laya tay? Oo, naka-eskwela ko sa una sila ya, pero revive ra ko kutob. Kaya doon na mangukoy pangandoy para nako dili pa ulay ang tanan. Kaya edukasyon ang good, wala may pipili nga edad. Mas satisfied bitaw ka sir ka nang ma-overwhelm ka nga makita nimo ang imong kahago no sa mga PDL nga mo graduate. Actually sir, di mo ma-explain imuhang feeling nga ang mga PDL makaagi ka niya or sa gawas sir, salamat kayo. Keep chasing on your dreams, no? Hold on to your dreams, believe it. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.